Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gyapon niining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, makauban nato karon diri si kasamang radyoman Taxi Lumba sa technical side. On leave si Danny. O sa gihapon atong pasiunang patimbaya sa atong station manager si kasamang radyoman Edgar Dagubo uban sa iyang mga kaubang baga radyoman. Ako sa gihapon moingon mayong adlaw sa Ginoo kay atong tanan atong pagyukbo sa atong amahan dinhi sa maong Diocese sa Dipolog, Most Reverend Severo Cairmari, uban na sa tanang mga kaparian sa maong Diocese o bisa na dili sa maong Diocese. Ako mo diretso dayon ko no, pasensya, dili na ko magretanan. Isipa lang si Veritas, nahigugma kaninyong tanan bisan dili muna ko mahiskutan no, ang inyong mga pangalan. Okay, sa atong segment karon sa tulumanon, atong ipadayon lang tong atong naisgutan sa miaging Domingo. Although kining topiko, ang uban mo ingon nga panos naman ang timaha Veritas. Okay, kanang issue may labot na sa mga larawan og ribulto. Panos na kayo na. Pero tungod kay hangtod karon, daghan pa man gyud gihapon ang wa gyud makakuha ba unsa ang wisdom sa Roman Catholic Church niya ng mga sacred images, mga larawan. Mao na nga dili gyud ni nato undangan ni nga tema. Magbalik-balik ra gyud ta gihapon ni ini. Okay, hangtod nga mamasin ta nga moabot ra gyud ang higayon nga masabtan nila. Daghan man pong nakasabot mo, manggali nga daghan na pong namalik sa Roman Catholic Church. Pero padayon pa man ang pagbugtaw ani, niya hagit po din natong mga Kristohanon kung kapuyan ba ta o sumhan ba ta. It's a test. No, pagsulay po din nato kung panghinaan ba ta ng loob, kung baga sa Tagalog ba. Okay. Tungod sa pagkatawhanon na to, dili ikalimod, di na to di na to matapig. Nga na po tayo tawhanon yung pagbati nga usay makapaluya na to nining atong misyon sa atong pagtuo. Of course, dili man ta perfect. Okay, naamang gihapon tayo mga kakulangon, mga kasaipanan, pero ining kamot nga unta ma-corrected o maituwid kumbaga sa Tagalog pa ang unsa may mga kakulangon nato. Pasalamat lang ta nga gitagaan tag pribilehiyo nga makahimo ani nga makapabawi-bawi bata sa atong kakulangon no sa Dios. Okay, now diretso ta mga tinahod nga tigpaminaw. Okay, ato nang hisgutan sa miagi nga kung ano ang Roman Catholic Church maghimo gayog mga imahin, mga ribulto, tungod kay kung atong tan-awon ang Biblia, atong basahon, ato bagyong i-comprehend, sabton ang tibuok mensahe ni ini, mas
daghan man ang reason, daghan man ang hinungdan, daghan ang dahilan, okay, daghan ang tumong niini nga maayo. Daghang tumong nga maayo sa paghimog larawan o imahen kaysa tumong nga gidili sa Dios. Sa ako nang giingon, usa ra gyud ang tumong o reason, no? Usara ang tumungano gadili ang Dios og ribulto o larawan. Ang tumong ra nga kung kini sayupon o gamit o kana bang i-idolize na to ang usa ka butang nga dili dapat i-idolize. Kaysa ako na laging gibalik-balik nga kining issue mahitungod sa ribulto. Ang konkreto nga example ani kining kwarta. Ang kwarta dili daotan kung gamiton sa maayo. Apan kung sayupon paggamit ang kwarta, himuon na ning Dios, imbis ang Dios tungtua sa langit, ang himuong Dios kana ng kwarta, di na mo simba kay agiras kwarta. Kay nagkalibog-libog nagalit daw siya kung saan paggastuhan ng iyang kwarta agis kadaghan. Di na siya musimba. Na-divert na ang iyang unahon na naaras kwarta. Saan na paggamit akong kwarta hangtod mo punta na sa mga dili mao. So, ma-idolize na nato ang butang. Ang number one na to, kwarta na, ang imong Diyos, kwarta na. Sumao na gidili. Pero it does not mean nga kung dunay sayop nga gamit sa kwarta, ala, lunlun tanan, sayop na lang yun ang gamit ni ini. Kaya na may maayo nga gamit sa kwarta. Kung kiniitabang nimo, ipalit nimo pagkaon. Pagkadaghang gamit nga maayo sa kwarta. Di ba? Ang sa ribulto, maopo na ang gidili sa Diyos. Dili yun kay gadili ang Diyos sa walay hinungdan. Kay naman po'y mga sita sa Biblia nga ang Diyos gapahimo. Katong akong giingon ninyo sa miaging Domingo. Kung walay insakto nga gamit sa ribulto, nganong ang Diyos nagpahimo og ribulto? Sa anghel o kiruben, Exodo 25:17-22, ang templo sa Diyos o balay alampuanan, gihulagway nga naagay mga larawan. Ezekiel 41:15-20. Balay alampuanan gud. Nya na ay ribulto. Sa ato pa, sayop nang giingon sa uban nga, kung mag-ampo ta, walay mga ribulto sa atubangan. Kay, kanang balay alampuanan nga nung gihulagway man sa Biblia nga naay larawan, nga balay alampuanan man na. Moingon sila nga, Juan 4:24, worship in God in spirit and in truth. Ang uban mo, sabot ana nga, kung musimba kuno ta sa Dios, mag-ampo ta, wa gyud kuno'y butang nga makita sa tubangan. Kay, espiritu man ang Dios, so may makitang material. So, kinahanglan mag-ampo ta, wa gyud makita nga butang at sa atubangan, dili man mao. Kanang pag-ingon nga worship God in spirit, it does not mean nga walay makita di sa tubangan. Ang buot lang ipasabot ana nga mosimba ta sa Dios sa espiritu. Buot pasabot mo focus ta niya. Pero wala na magpasabot nga way makita nga mga butang sa atubangan. Kay kanang simbahan palang daan na makita na. Dahil kung magsimba ta, mag-ampo ta sa Diyos sulod sa simbahan, pagkadaghang makita na to sa tubangan. Labi na kung bisan mga dili katoliko sa ilang simbahan ba na o sa mga building nga diin magkatigom sila. Kung mag-ampo sila, magsimba sila sa Diyos, mag-praising sila sa Diyos, ilang giatubang ilang pastor. Giatubang pagyud sila sa mga sound system ba nga naa diha, mga bungbong, o unsa diha. Pagkadaghan. Ang uban ang sentro gid nila ang ilang pastor kana mga isutubangan. Di ba? So nag-worship sila nga gaatubang silang pastor. It does not mean nga ilang gisimba ang ilang pastor ingon nga Dios. So dili ingon ana mga tinahor nga tigpaminaw. Si Ezekias nag-ampo sa Dios nga gipasabot nga gaatubang siya larawan sa anghel o kiruben. Nasa Isaias 37, no? Basahan ninyo inyong Biblia. Isaias 37, tudling 14-16, no? Nga giingon diha nga nag-ampo kuno si Ezekias. Unya, gipasabot nga atubangan sa usa ka anghel. Unya, dili bot pasabot nga anghel gitong nakita siyang atubangan, kundi kung tan-aw na to ang Jewish God nga tradition, na sila'y kanang mga ribulto sama sa kiruben, sama atong gihimo tong duha ka larawan sa kiruben, no? O ribulto sa kiruben dito ibabaw sa sudlanan sa kasabutan, old ark of the covenant, kay ang presence of God tuwa didto.
So kanang Isaias 37:14 hangtod 16 nga nagatubang kuno o nakita diha ang anghel sa diyang nagampo si Ezekias, ang but pasabot ato na ay ribulto dito nga simbolo sa presence of God. Sa magod atong gi-prosesyon nilang David, gi-daladala nga sudlanan sa kasabutan, sa ibabaw ato naman to'y gatang larawan si Kirubin. Ilang gitulod-tulod to, gi-daladala to. Unya giingon nga ni sayaw pagyud si David atubangan ato. Oh, unya ang giingon pagyud dito nga si David ni sayaw atubangan ni Yahweh o sa Dios. Pero wala biya ang Dios gyud nga makita nga tuwa dito. Pero nganong giingon diya sa 2 Samuel 6 nga si David ni sayaw atubangan sa Dios tungod kay katong sudlanan sa kasabutan o katong larawan sa kerubin sa ibabaw nagsimbolo to sa presence of God. Di ba, basahan ninyo ng 2 Samuel 6. Kanang gidaladala nila, no? Prosesyon nila ni David ng sudlanan sa kasabutan. Di ba, ni sayaw si David. Mura yung sinulog, no? At tubangan sa sudlanan sa kasabutan. Oo. Tulan sa sudlanan sa kasabutan. Pero, naay bersikulo das Biblia, diha sa maong mga talata, diha sa maong mga bersikulo na sa manin, Tagalog ng putano, masumpayan na to kay nag-open po pamamahayag diya sa Facebook nagtagalog puta kay nay nagsuggest nako nga magtagalog lagi ko nako pero di lang nako wad uning Bisaya diri sa atong programa diri sa RMN Dipolog padayon lang gihapon pero maghimo putag Tagalog no para katong mga Tagalog no napud tay serbisyo pala nila. No, pero sa mga Bisaya, diin mo akong dila, okay, di po na ako niwadon. Kaya basig magsilos biya po ning Bisaya na itong pinulungan. Kaya naama ko'y nakita nga ilamang giundangan ng Bisaya, kaya nakapokus las Tagalog. Nya, akong paminaw, magsilos biya po ng atong Bisaya, anak. Kung magsigir po tag Tagalog, dayon biyaan na to atong Bisaya. So mo nang akong giangay-angay, di na ko wadon ning Bisaya, pero magtuon po kog Tagalog kay naamong gud po nag-request, nag-suggest nga magtagalog po kuno ta. Sumo nang diya sa akong YouTube kanang Veritas Dipolog ay mo katingala nga na ay programa dako na ay pamamahayag nako diha o exposition nga Tagalog na po'y Bisaya. Pero pasensya lang mo sa akong Tagalog kay gahi pagyud kayo akong Tagalog. Nya kay medyo may pagkatapulan po ko mag-Tagalog yun. Mo nang hangtod karon gahi pagyud ayo akong dila sa pagtagalog. So mao na nga pasensya mo ana. Okay, so mao na nganong maghimo ang mga Katoliko og ribulto o larawan kay mas daghan ang rason nga maayo nganong ato ning buhaton kontra sa pagdili sa Dios nga usa ra ka buok. Ang gidili sa Dios kung maghimo tag larawan o ribulto kung himuo natong Dios. Ang sayop ba nga paggamit? Unsa may prueba ana? Mabasa man na, klaro man kay na sa Decalogue. Di ba? Sa wala pa ang bersikulo nga nag-ingon ang Dios ayaw mo paghimo og larawan o ribulto den ayaw mo pagyukbo. Particular verses gyud ana makita na to na particular verse 4 ug 5 sa Exodo 20. Ang uban labi na mga dili Katoliko ang ilang sabton pag-ayo kana rang 4 ug 5. Dili nila i-apil og sabot ang 3. Di nila ba ilangkob? Mao nang makulangan ta sa pag-interpret ana. Masipya ta. Nga naman, kung 4 ug 5 ra atong sumadahon, kanang pag-ingon nga ayaw mo paghimog larawan bisan unsang dagway. Sa Deuteronomio 4:16 bisan sa dagway sa lalaki o babae. O, then dili ka muyukbo. Kung sabton dayon ninyo ana, kung kana arang duha ka bersikulo inyong basahon ug sabton, matamaan jud ang Katoliko. Ako muuyon ko ninyo ana. Pero kung i-apil ang verse 3, pag sumada sa pagsabot, dili maigo ang Katoliko. Kaya unsa man dayon nang sa verse 3, nag-ingon ang Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Dayon sa 4, mao na dayon tong pagdili sa larawan. Bisan unsa, dagways lalaki babae ba, hindi ka muyukbo. So kung sumadahon ng tulo, ang buti pasabot, sayop o idolatry o sala kung maghimo kag larawan nga himuon nimong Dios. Kay pagbato naman naglaing Dios. Di ba? Bisan pagalig sama sa katekism na to. Sa katekism gi-summarize ang 10 Commandments. Mao gali nang uban mo ingon nga tanawan ng katekism sa nga libro sa Katoliko kanang 10 Commandments gidilit tong pagdili og larawan og
Di ka magyukbo. Kay ang gisulat sa katikisem, kanarang giingon, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. Now, dili man na kay gidilit. Now, mahimong doon na tayo giwala nga mga pulong. Kay, kanagong mag-summarize ta, atong move on. Pero ang context na aradihatanan. Kanagong sa katikisem na to, gihimong formula ba, gi-summarize, gimubo. So, na yung mga balao diha nga, gimubo ang sentence. No? Pero giwala ang context. Kanang pagdili diha sa larawan nga himuong Diyos, o kanabang idolatry, nalangkob na anang giingon sa verse 3 nga, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. So, bisag kanaray ibutang sa kanang magmubo ta o mag-summarize ta og balaod, malangkob na diha tanan. No? Nga naman, kay kung maghimo kog larawan din, himuon na kong Diyos, igo naman ana. Di ba? Di ba? Oh. So, bisan pag sa katikisem na to nga formula, dili na ibutang ng ayaw paghimog larawan, ayaw gyukbui ang maong larawan, masumada na anang verse 3. Kinaaman sa verse 3, ipasabot nganong gadili. Kanang ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. Bisan pag dili gani ribulto. Bisan pagalig tao nga dili Diyos unya atong isipon nga Diyos, igo gihapon anang sin of idolatry. No? Pananglit ako. O si Rizal, narabay gatuo nga si Rizal Diyos. Nga bisag si Rizal wa siya mag-ingon ana. Di ba? Oh, so ilang gisimba si Rizal ingon nga Dios, sayop sila na idolatry na igo gihapon na ng Exodo 20. Bisan pag dili ribulto ang kadtong Rizal gyud nga buhi. Karon ang uban pod kay naamay ribulto o monumento si Rizal kadtong nag-isip nga Dios ni Rizal na matamaan gihapon ana. Pero ang Roman Catholic Church dili maigo ana kay bisan paggaluhod-luhod mi sa larawan wa man namo isipa nga kanang larawan mo ay Dios. Amo ra mo nang gihimong simbolo sa presensya sa Dios. Symbol o katong ako nang giingon ninyo, representation. Pagkadaghang example sa Biblia nga dili dawtan nga bisag muluhod ka basta di lang nimo isipon nga Dios. Si Elijah gani giludhan pero wala man siya gihimong Dios. Nasa 2 Hari 1:13. Nakaron, unsa man gyoy pinaka-konkreto kaayong example diya sa Biblia in support sa pagsuporta aning akong giingon ninyo nga dili daotan ang larawan kung gamiton sa insakto. Daotan lang ang larawan kung sayopon o gamit. Dili mao ba? Unsa may konkretong example? Ang konkreto nga example gyud ana kadtong si Moses gipahimo og larawan sa bitin nga tumbaga. Timani, naana sa Numeros 21, 4 hangtod sa 9 ba kung wa ko masayop. 4 hangtod sa 9. Basta Numeros 21. Sa dihang si Moses gipahimo sa Dios og larawan sa bitin, no? Bitin ayop na, di ba? Oh. Dayon wala mag-ingon ang Dios nga himuan ninyo ng Dios ha. Of course, bawal po na siyang sugo. Nga kung mag-isip kang Diyos sa dili Diyos. Oh. Sumaw nang ang Diyos kung nagpahimo sa larawan sa bitin, wala siya mag-ingon nga, himuan ninyong Diyos na ha? Kung atong sabton, katong tumong sa Diyos, nga nung gisugo niya si Moises sa pagpahimo ato, iya lang tong gihimong simbolo sa iyang gahom. Timani ha? Nga nung makaingon ta nga, sa dihang gisugo niya si Moses sa paghimo atong ribulto sa bitin, iyang gipasabot nga himua lang ng simbolo sa akong gahom, Moses. Nganong makaingon ko ana? Kay ningon ko siya nga, pagbuhat ni mo ana Moses, ibutang na sa usa ka tukon, kinsa tong makakita, igo ra mo tutok ha, igo ra mo tan-aw, kadtong napaakan sa bitin dili mamatay. Di ba? Sa ato pa, ang Dios iyang gikasangkapan tong larawan sa bitin nga iyang gipahimo ni Moses nga simbolo lang to sa iyang gahom. Kay ngano mga bisag na paakag bitin igo ra mo tan-aw atong ribulto sa bitin dili mamatay. Nga ang Dios pwede man siya magmilagro nga way butang, way larawan. Pero nganong nagmilagro siya, nagpagawa siya gahom, ginamit tong ribulto sa bitin nga iyang gisugo paghimo ni Moses. Be. Subot pasabot nganong gipahimo sa Dios tong larawan sa bitin, isip lang himuong simbolo sa iyang gahom.
nga nahimo lang latayanan sa gahom sa Dios, dili kay kadtong larawan sa bitin mao na Dios, dili na mao. Di ba? Oh. So mao na nga unsay tumong nga gipahimo sa Dios tong larawan sa bitin para himuong simbolo sa Dios sa iyang gahom. Ngano man kay kalimban ka di magsilbi ng rabis sa bitin. Ngano man bisag na paakan di mamatay igo lang mututok atong ribultos bitin. Di ba? So ang Dios nagmilagro atong higayuna ginamit tong ribulto sa bitin nga iyang gipahimo ni Moses. So nagsimbolo sa gahom sa Dios tong larawan sa bitin. So mao na nga sakto ang Katoliko nga dili daotan ang ribulto kung himuon lang simbolo sa presence of God. Dili lang himuong mao nay Dios. Di ba? So nganong makaingon ko nga konkreto ni nga example ni ining bahina sa Biblia ngano man. Kaysa dihang ang mga tao niadtong higayon na nagpakapin sa ilang hunahuna nga, uy, milagro da. Mututok lang ta sa bitin, bisag na paakan ta di ta mamatay. So, karon kay naghinubra may ilang hunahuna, ila naman pong gisayop. Ang ilang hunahuna, nagunahuna naman sila nga, yati da, Diyos siguro ni kay naamay gahom. Natintal sila hunahuna nga wala gitudlo sa Ginoo. Naghuna-huna sila nga Diyos man siguro ning ribultos bitin kay iguro gud ta mututok maayo ta. Oh, may ni kay makita gyud. Kanang Diyos di ta kita kay espiritu man. So, naghuna-huna sila nga katong larawan sa bitin nga gisugo sa Diyos sa pagpahimo, no? Si Moses ilang gisugo, nasayop na po sila gunahuna kay ang ilang hunahuna nga mao namang kuno ito'y Diyos. Ilang gihinganlan og usa ka ngalan nga ngalan sa usa ka Dios. Ilang gitawag og ngalan sa usa ka Dios kanang nihustan. Di nasuko ang Dios kay wa gud siya mag-ingon nga buhatan ni dayon himuon ninyong Dios. Ikumpetensya ninyo nako. Wa mag-ingon ang Dios. Iya lang tong gipahimo ni Moses para himuong simbolo sa iyang gahom. Pero kay gihimo naman nilang Dios. Ila namang gihinganlan og ngalan sa usa ka Dios kanang nihustan, nasuko ang Dios, iya na pong gipagguba. Apan timan-an nato nga ang Dios mo'y gapahimo. Di ba? Sa to pa dili daotan ang paghimo sa maong ribulto. Diha lang nahimong daotan kung gisayop na paggamit sa mga tao kay gihimo naman nilang Dios. Gihinganlan naman nila og ngalan sa usa ka Dios nihustan. Asa man na mabasa 2 Hari 18:4. Kung dili na 1 Hari, 2 Hari. 2 Hari 18:4 naa diha mabasa nga gipaguba ra pod sa Dios ang ribulto sa bitin kay gi-idolize nila. Mao na ilang gituhuan nga Dios nganuman kay gihinganlan naman nila ngalan sa usa ka Dios nihustan. Oh. So, mao na nga sakto ang explanation sa Katoliko. Nga gi-define po ni atong katong gisgutan nato sa miaging Domingo katong sa Second Council of Nicaea 787 AD. Katong nagdeklarar ang Council of Council of Nicaea, Second Council of Nicaea against atong mga iconoclast katubang mga wa kasabot unsay ribulto nga ilang panggubo ng mga larawan iapil nila guba ng mga sagradong larawan bisan simbolo ra. Oh. Nagdeklara ang Council, Second Council of Nicaea 787 AD nga dili daotan ang pagtahod o pag-venerate sa larawan. Oh? Ang daotan lang kung i-idolize, kung i-adorate sa to pahimuong Dios. Sumaw na nga sakto. Ang bersikulo ana nga mo pamatuod nga sakto ang hubad explanation ng Katoliko kadtong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios. Ang Dios mo'y gapahimo. Isip simbolo lang sa iyang gahom. Pero sa dihang gipaka-Dios nas mga tao, nasuko ang Dios gipaguba rapot. Unya karon nganong inyo manggubo ng mga ribultos Katoliko nga wala man itudlo sa pari nga maunay Dios. Ang prueba ana unsa may Dios sa Katoliko? Apil ba ng ribulto? Trinity ang Diyos sa Katoliko. Di ba? Ang Diyos sa Katoliko usa, pero tulo ang persona. Amahan, Anak, ug Espiritu. Wala gi apil ang ribulto diha.
dili na Trinity ang Diyos sa Katoliko kung giapil ang ribulto. Di ba? So, kung inyong gubuon ang ribulto sa Katoliko, siguro ang Diyos ng ribulto sa Katoliko. Na ako, wala ko mubiya sa Katoliko kay nakasabot naman ko. Wala ko mudayon og biya. Nga kana di ang ribulto sa ribulto sa Katoliko, representation raman di ay na, simbolo raman di ay na, so dili na Diyos. Kanang gipasabot sa Deuteronomio 4:16 nga dagway sa babae o lalaki nga dili ipahibo, ang gipasabot ana kadto mga Diyos. Naamong ko ito'y mga Diyos sa una nga giisip sa mga tao nga sayop. Di ba? Pero it does not mean nga kung dunay sayop, Diyos nga ribulto, babae sa lalaki, sabto na lang nato nga tanang ribulto sa dagway sa babae ug lalaki, Diyos. Kana ding ribulto o monumento ni Rizal, Diyos baguna, di man. Ang gitumbok anang Daniel 2:4:16 nga larawan sa babae ug lalaki, dili na ribulto ni Mary. Kadto ng mga Diyos sa una nga napoy dagway sa babae o lalaki, na mga Diyosa ba? Katong gituhuan sa mga pagano sa una. Ayaw i-apil ng larawan ni Mary, kaya dili na Diyos. Pero anang naay Paul's Queen of Heaven na sa Jeremias. Pagkabasa nila naay Paul's Queen of Heaven, ilang man ding pasangilan mao kuno nas Maria, kanang Maria sa Katoliko nga gitudlo na to nga reyna. No, dili na mao. Tinuod nga dunay false Queen of Heaven. Pero dili buti pasabot nga kung dunay false Queen of Heaven, wala na lay right Queen of Heaven. Ang tinuod nga reyna si Santa Maria. Now, ako'y panahon pag-explain na, no? Gihulagway na sa Revelation chapter 12, kanang babae diha nga gikoronahan. Mao na si Mary kung ayaw na tugtuon. Lahi nang sa Jeremias nga false Queen of Heaven. No, di na mao. No? Kung dunay dili tinuod nga Dios, dunay matuod nga Dios. No? So, mga igsoon, wa na ko may isguti pa diri unsa pa kaayo mga maayong gamit sa larawan, no? Gawas sa simbolo. Sa sunod Domingo pohon akong i-discuss diri ang nagkadaiya pang hinungdan nganong nga maghimo taglarawan. Unsay mga maayong tumong, no? Dili lang nato daot himuong Dios ang larawan, mga igsoon, no? Wa na question. Wa naman tay igong panahon. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon, kini na lamang ang ubos ninyong alagad sa mga tulumanon, Silbert Tundoyano Sr. sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María. Tatak RMN. Ito ang DXDR 981